lang hilin eh. Hi, morning. Nasaan ay? Bada ka rin. Mukaan kag nilunaw ay? Lunaw nga kamote o saging. Kaya may pandesal, kaya lasang. Iya pa. Dia oh, da yelo. Precious! Mahal kamote! Precious! Precious! Ano kala senda-senda dewa? Wah, mengurus kakak. Lunes na deron, pizza. Sa mga pizza, 21. Ito sa bawi nung nagkamay na ko ano, ugat-ugat kinang kaano mataapal ah. Absent day ko service yun. Ako among Agay na, pinagtikan. Precious! Precious! Papudo rin na, magkaan maging program. Kapain ko dalam ito kuan, kulanan, sulir. Ada. Ay, ada. Ha, muti. Kaya Brida. Ayo. Nah. Ano mana? Ngani ba ada ni apila? Ani ba? Ano ugat bas kamuti? Ah. Lami be kamote. Ha? Enggak. Yung ipisuot ni nanay ka maglaba daw kung di mo ka timagawan. Dahil naman eh, ban. Pito na yung nakuha kay marami yung nailhan. May kuwang. Ano nung kapi may wa. Nagkape tuloy. Butsaw. Tapi butsaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pero dengan yang kape kay mo man kospas mo. Mora ni. Kani man na? Mora. Suwalo ra, way Pare kape. mo oy. Ah, dra nang kape sa patrocinio kanay kape dito. Sila be. Kapi may wa o gano'n naman. Udah butsaw. Bawa ni butsaw. Buto na magawi-awi ang dahon. Ah, di ay butsaw di ay. Ha. Ganina mo ni. Among din na. Ano nung kapi ra lagi wa. Magbut tayo. Bitaw itong doon. Away Ang sa na una. magpaway-away. Magsungkag. Kana hanunum o. Ihap. Kari. Ano nung wani di? Butsaw Di ni. butsaw di ay. Manang pud kay. Butsaw, aoy. Ay, di nga pinakipinan lami kay tagtulong mo ko na. Kana lagnog. Tagok. Kana biyabas na huga. Yabas. Apod. Kari kailam sa kana ni. Karnaba. Karnaba.
Dagko lagi. Karo po nang gugman. Wa may laing naging daon kay to may maato man itong ayan ah. Ang lunod mo ban ka nang magdaop, kanang daop pa kan di bubukad. Kaya pinay datos kuan. Butsaw. Maingan na pa ba? Kari halibon. Ang kana ka wala halibon dito. Halibon. Tanong pa kanay sa Kapira. Kari silba. Duha ray wa diha. Pito na ka video. Bukan na po di gusara. Duha. Kay pito walo siya man. Ano mo dito, napoy kape. Kuwag duha. Ya, salamat. Mga nanay wa pa. Eh sabi to ito ginukbong. Karo may cake di nga. Dikik pa yun. Uy, nang sana may mo ta ghost bat naman. Mamilak man to siya. Di. Kuan mang alyana. Ay sabi na, Lisian. Good morning. Nagaan ka naglapis nagikasit Sirland eh. Tingnan sa lapis. Kaman. Hindi sa kayo karon ko. Tingnan mo kaglapis. Kuya, mo tagagi ka with bantay di ba bright. Yung mga sa tata. Sabi ni mama, mabawa pa na halo no. Dapat cake dari. Kana wag mo sure ako. Gikumot na po sa liksian. Aw. Wagi. Gisinghagan, didirog na pangalyana ba. Ito yung hilak man. Nag-vlog ko po nga ko. Dapat niliwagas. Hindi na kayo mag-inatulit siya. Ha? Ano bang alyana? Hindi alyana, lagi. Honestly, lagi. Itik ka tayo man yung tubag. Ano mo tayo? Makabuang. Hindi ka lang dili, makabuang. Gitubag na. Napakuha dahil ko ni Aisa og kuan. Kanang sagbot. Li atay dili ka na ho. Herbal na naghana. Kay mag herbal ko itong mga tao dito sa Isidro. Karon pa ko mutulay sa herbal. Sana all. Buinam ko na sila ginutbong. Sa tiguang na ni, hanuno mo og kape. May hanuno mo dos bakilid asa ka agi. Listahan pa yung nanay na, listahan. Nutbong nga ni, pwede ni, imo na mga ilit, gaman hinubig ni mo, tibugag bugnaw. Pitsil kanunay. Kung sila sa una, magkat nga, usara dito kakahoy, si inom na nga, Pauli. inubig. Pauli to. Dagdag itong himas mo na to. Ito ay kauli. Batuan og libas. Pag himas mo. Natutig. Kauli, mayroon mo kung sana sana. Nasa isang kahoy. Bahay mo to na kang kahoy. Oo, doon na na, maungan. Ano may bahay ron? Okay, dyan si Painon na nga. Taon na. Mama, manghimas mo. Pala lang sa bahay, ikagagwan tayo mo ng kuting dughan. Inam. Painon na nga na. Bahay, bila ko ni... Isara ka buot, di sa gulon. Bahay, bahay. Tuway. Og pauli. Kayo ko, mga kuda to na, kuan ni, si Saryan, kuan pa man to. Liod pa man tayong dikirahan. Karoon na. Sila naman kagyan. A few moments later. Daning sud ko sa family house. Sinanay, nabta na. Tadaw, sinanay sa mga vlog di ay kaya na naman sila iway. Kisam itong tiguang. Itong tiguang na eh. Tiguang si Bakilid. Tanaw sa na yung vlog ni Tere. Muna eh, servisyo na dali kaya na naman sila yung wifi. Nakakonek ang TV na ay. Muna lang sa mga vlog na mo. Muna yung kalingawang na na eh. Si Tere nga vlog isang itanaw. Tapos siya nag-study kay way klase. Banat be. Ilarte lagi sila. Ilarte ay Marte. Kay ba ko ng train. Nag-iitom po sila. Nasa lang sakay na nanay. Sakay sila train. Bios Manila.
Nilababos na ito las TV. A few moments later. Napakuha dahil ko ni Aisa og kuan. Kanang sagbot. Ay, atay, dali ka na ho. Herbal na naghana. Kay mag herbal ko itong mga tao dito sa Isidro. Karon pa ko mutuli sa herbal. Sana all. Buinam ko na sila ginutbong. Sa tiguang dani, hanuno mo og kape. Mahinom mo dos bakilid asa ka agi. Listahan pa yung nanay na listahan. Nutbong nga ni, pwede ni imo na mga ilit-ilit, gaman hinubig ni mo, tibugag bugnaw. Pitsil kanunay. Kung sila sa una, magkat nga, usara dito kakahoy, inom na. Pauli. Hinubig. Pauli to. Dagdag itong himas mo na to. Hauli. Batuan og libas. Paghimas mo. Natutig. Mayroon mo kung sana sana. At ang isang kahoy. Bahay mo to na kang kahoy. Oo, doon na lang. Oo. Ano may bahay ron? Okay, then sipay yun na nga. Taon na. Mama, manghimas mo. Pagdating sa bahay, ikakagawan tayo manus. Huwag daghan. Inam. Sipay yun na nga. Bahay, bila ito ni... Isara ka buot. Sa gulon. Bahay, bahay. Tuway. Og pauli. Kayo ko, mga pula ito na. Kuan ni. Sisa yan, kuan pa man to. Liag pa man kayo. Karoon na. Sila naman kagyan. Napakuha dahil ko ni Aisa og kuan. Kanang sagbot. Ay, atay, dali ka na ho. Herbal na naghana. Kay mag herbal ko itong mga tao dito sa Isidro. Karon pa ko mutuli sa herbal. Sana all. Buinam ko na sila ginutbong. Sa tiguang dani, hanuno mo og kape. Mahinom mo dos bakilid asa ka agi. Listahan pa yung nanay na listahan. Nutbong nga ni, pwede ni imo na mga ilit-ilit, gaman hinubig ni mo, tibugag bugnaw. Pitsil kanunay. Kung sila sa una, magkat nga, usara dito kakahoy, inom na. Pauli. Hinubig. Pauli to. Dagdag itong himas mo na to. Hauli. Batuan og libas. Paghimas mo. Natutig. Mayroon mo kung sana sana. At ang isang kahoy. Bahay mo to na kang kahoy. Oo, doon na lang. Oo. Ano may bahay ron? Okay, then sipay yun na nga. Taon na. Mama, manghimas mo. Pagdating sa bahay, ikakagawan tayo manus. Huwag daghan. Inam. Sipay yun na nga na. Bahay, bila ito ni... Isara ka buot. Sa gulon. Bahay. Tuway. Og pauli. Kayo ko, mga pula ito na. Kuan ni. Sisa yan, kuan pa man to. Liag pa man kayo. Karoon na. Sila naman kagyan. A few moments later. Kuha sa big lang hoy. Guwang na balagin na lang. Tiguman ang paka kay tanong mas dapis ka siya da. Oh, purya. Na, magoy tagsa. Uno. Unang borot. Tamnig, balik nang. Ay, bitay na ron. Bitay glisik. Kabuok. Roy. Minsan ning sa kuan na nang sa put kuan ning para sila king komersyal nang. Na pa yung da karibang das ang tiil. Parang kaluoy. Pinatre.
Luod jag bulanghoy nang. Ay babaw. Ayun dia. Patutan. Kare. Ito maligi ka gani. Ay, maluot ko na. Ito din dito gagawin. Ang hati ko pa. Hindi na magkagdahon. Ano blahon? Uy, dake na kang saging nang. Puso dia. Ate, ya po ng tuwad. Tay mangga Nah, dake na. Kan dahan ini mangga ni. Sili pa da, pananan mando man eh. Ano kung dari ka na? Ito bitag baso. Wah, naman good. Nasa mong buko-buko. Wah. Ano magtiguang naman eh. Bitaw nang kuha na nang pulihan na po na. Kali bang kunin kinig ba? Antay gidro sa baso ng tatago pa lagi. Akan ko tapos maapak ka. Wala lo kay kaso. Madura man na isa duha tulo. Wop. Ano pungil? Aday. Yung kakao. Di isa. Putian lagi nang. Kasi di ko nila ining bulong dyan. Haplutan. Katagang silawag kang nanay. Wala, tapos kapuno ah. Gado adoy. Ah, naman lagi dake. Kapuno lagi. Magkugira man day gajud na man day gajud. Dahil nang imong nangka nang. Hindi. Kakaupahan diha. Katong ras, dap sila data. Aday. Ako na galing naglarot ha. Muuwaw siya nang larot. Para ba ako din ang tungkuan. Hani. Nainit nga. Magpapikit. Ay, salamat sa Ginoo kay Wani Uwan. Undang na. Naam ko ni Bagyo. Kare no unang tama man kanang. Tiguang na ri. Ako makalugay ang buka ng magkimalak ulit ng trabaho. Korea. Signay kamuti nang. Muti jud. Muti to? Why unod? Why unod? Why unod? Lata. Lata gus ah. Kamuti. Right. Wala ta po kaysa. Buwang naman gud ni dugay naman ni. Ito nang dipirahan pagtang na gani. Mga kuwang. Ito na. Hi guys. Nayunod. Alam mo, di bulang hoy dani, ano, kamuti ba ulang hoy ba? Nanay po magdisang dani, ikaw. Kuna? Alam mo kamuti mo kitsa. Ano man to? To, tara. Tapos mo tiil dapit. Tapos pikas. Tuara, giyo ka yan. Tara, tara, kana. Gani. Dito ko ikaw. Tara. 160 kilo ko no. Nay kilo, 160.
dito day nang napit sa kuan. Duhar day nang itanam. Narbay kamu tirbay ibalik to kuanang na unod.